Iapil na sa mga klase ang kampanya patok sa dengue. Kini ang proactive measure nga ipatuman sa Alaska Elementary School sa barangay Mambaling. Subay sa nagsaka nga kasos balatian sa dakbayan sa Sugbo. Sa irang natong detalye, nini report. Mas maayong managang daan kaysa maigo na ay hamulihok batok sa mga lamok nga nagdala og dengue. Kini gigamit karon nga prinsipyo sa bagong prinsipal sa Alaska Elementary School din gikitakda nilang i-integrate sa mga subject ang leksyon pagpakigbatok sa dengue. Tumong nini nga masilsil sa alimpatakan sa matinunaan kung unsa kakuyaw ang naasoing balatian o kung unsaon sa pagpakgang nini. Hisgutan nila kini uban ang mga magtutudlo, mga ginikanan ug ang mga tinunan. Usa silang siguraduhon ang pagpatuman sa kalimpyo sa sulod ug gawas sa tunghan, ilabi na nga ang sapa nga nabulit sa basura haduol ra silang eskwelahan. Mukapin sa 2,000 ang populasyon sa tunghaan nga gitinguhang mapanalipdan patok sa mga balatian, lakip na ang dengue. Amo pang strengthen, i-intensify ang orientation with the parents para matabangan ang uban nga wala pa nakakuan, nakahibalo unsay pamaagi sa pag-prevent aning dengue, and then ang uban kung na-orient na pero nakalimot na lang, murag baliwa lang pamaagi, at least ma-refresh na mo sila. Wala man malakip ang Alaska Mambaling sa mga dapit nga dunay daghang kaso sa dengue apan buot nilang magkasiguro. Sa data sa Cebu City Health Department, dulan sa 600 na ang kaso sa dengue sa Tibok Dakbayan ug 8 na ang kumpirmadong namatay. Subay nini girekomendar sa Cebu City Health Department ang pagpaubos sa dakbayan sa State of Public Health Emergency nga padayong gitimbang-timbang usab karon sa LGU. Gitarget sa LGU ang mga dapit diin adunay mga tubig pasanayan sa mga lamok nga gikinahanglan nga malimpyuhan. Kani siya breeding ground ni for dengue. Kahugaw na mga daghan kay health risks here. No, so mo na nga importante gyud kaayo nga ato gining mabalhin ang mga balay kay para malimpyuhan gyud tanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.